Pastor Jenny yan na, Pastor. Na, Pastor Jenny ako na. oo, Pastor Gino yun. Pwede na mo, Pastor. So, higala og mga igsoon, mayong hapon kaninyong tanan. Aniyan usab si Pastor Jenny Limbag makig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron ang tanang tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Igna si Ma'am dito do nga sa Gambuta Limbag nga account. So higala og mga igsoon, salamat sa Ginoo og dalaygon gid ang Ginoo niini nga kahaponon tungod kay kig-uban usab kita sa tulumanon ang pulong sa Dios. Higala ko igsoon, salamat sa Dios ug ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan, no? So sorry gyud tungod kay ang atong gitawag sa FB page nga Pastor Limbag murag nag-restricted. So mga atong gigamit karon mao ang gitawag siya Jenny Gambuta Limbag, no? Sa Pastor Limbag yapon nga gitawag siya og account higala og mga igsoon, no? Salamat sa Dios ug ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kanatong tanan. Suigala og mga igsoon. Sorry. Mayong hapon taga Kamisor 87.5 FM. Tanan nga mga Kamisor, mayong hapon kaniyong tanan, no? Sister Joy Hurayan, mayong hapon kanimo diha sa Sagay. Dito sa account na dili Pastor Limbag, kun dili dito mag-comment Sister Joy sa Jenny Gambuta Limbag tungod kay nag-restricted ang gitawag siya og epipits na ko, no? Tungod muna higala og mga igsoon. So muna mayong hapon mga higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalaygon gyud ang Ginoo, no? So mayong hapon kang Pastor Jeric John Cabunillas Castro. Ingon niya mayong hapon, Pastor, no? Watching from Mahayag, Zamboanga del Sur. Mayong hapon kanimo diha, no? Pastor Jeric Cabunillas. No, salamat sa Ginoo. O dalaygon gyud ang Ginoo, no? So ingon usab mayong hapon sab sa atong gitawag siya og igala og mga igsoon sa tanan nga maabot itong signal. Mayong hapon usab sa atong matinud-anon og malipayon nga nagaserbisyo sa katawan sa lungsod sa Taguluan ang atong Honorable Attorney Mayor Nadia Imano LP. Mayong hapon, Mayor. Mayong hapon sab ang matinud-anon nga nagaserbisyo sa Congress ang atong Congressman Honorable Congressman Bambi. Mayong hapon kanimo diha, Kong. Uban usab sa iyang mga kauban diha sa gitawag sa opisina ni Congressman. Mayong hapon. Labi na gyud kang Ma'am Joanna Fern Batilo sa Dalaga pa karon ambot unsay ihang apelyido, no? O ingon mo sa belated happy birthday sa iyang papa, no? Brad Edie. So muna salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Mayong hapon kang Crystal Florentino Aguilar is watching ang gibutang diri, no? So muna sa akong cellphone, salamat kayo Ma'am Crystal. Mayong hapon sab kang Janjan Lopez. Ingon niya mayong hapon, Pastor. Mayong hapon po, nalipay kay ko Pastor Jason Kalunod. Mayong hapon, Pastor Jason. Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Ingon niya mayong hapon, Pastor Limbag, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kan natong tanan. Tigala kung igsoon og kaninyo diha
nga tanan nga nagapamati. Mayong hapon usab kang Ma'am Eileen. Siya ang dalat tibukpwersa sa Living of Fundamental Baptist Church sa PCH Stone. O bisan man Living of Fundamental Baptist Mission dinhi sa Taguluan, nagsugod niya gid kaganina ang panimbahon. So salamat sa Ginoo, dalay gid ang Ginoo, hapit sad mi mo. Murag na pulo yata, no? Kabuok ang nanimba. So salamat sa Ginoo, dalay gid Ginoo una nga simba. Oga dinhi sa Living of Fundamental Baptist Mission outreach sa Living of sa PCH to Manolo Portits Bukidnon, no? Dinhagi pa higayon sa Paula's Hotel. Uga salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Ganinang alas 2, padulong karong alas 5 mo nang medyo minalit gamay, pero sige lang. Salamat sa Ginoo, ga puro magyapon na bulato sa Ginoo, no? So Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. Pastor Jason, salamat sa prayer para sa outreach sa Living of Fundamental Baptist sa gitawag siya uga San Miguel, Manolo Portits Bukidnon, no? Salamat gyud sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Tanan nga mga namati, maabot niya itong signal, labi na gyud sa 87.5 FM sa Miss R Radio. O diha sa Sagay, mayong hapon kang Binata Joy Soriano Hurayan. Soriano sa dalaga pa, Hurayan na karon. O giumsab siya kapikas ginabuhi Brad Ungkar Hurayan. Huwayan, I mean, dili Hurayan, Huwayan, no? Salamat sa Ginoo kang Nixon. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Mayong hapon kaninyong tanan, higala og mga igsoon. Mayong hapon sa Tima Pastor, Taguluan Evangelical Minister Association. Mayong hapon sa Chairman usab sa Taguluan Evangelical Minister Association, Pastor Dan Erlina. O sa Batanon nga Vice Chairman, Pastor Buboy Lapuri. O tanan nga mga gitawag sa Tima Pastor, mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon ka Pastor Mantilla, mayong hapon, no? So mayong hapon usab sa taga Brothers Club Incorporated, sa Bible Club, sa DX9 BMW, ang BMW Bible Minister Worshipper. So, lisensyado na, no? So, mayong hapon kaninyong tanan, no? Labi na gyud sa chairman sa Brothers Club, sayang kulusayan nga Biblical Kulusayan, Brother Timothy. Bansa kapikas ganaboy sisterot diha sa El Salvador City. Mayong hapon kaninyong tanan nga nakadayal usab sa ato nga Facebook Live sa account nga Ginny Gambuta Limbag. Mayong hapon mga igsoon. Okay? So mayong hapon usab sa taga NGT family. Mayong hapon taga NGT North Gospel Team diha sa Bukidnon. Sa chairman, mayong hapon ka Pastor John Amor, no? Mayong hapon, no? So mayong hapon usab ka Pastor Bart Unahon, kang Kagawad RG, Kagawad Larry Unahon, mayong hapon, no? Mayong hapon kang Brad Ili Unahon. Mayong usab, mayong hapon kang Ma'am Barbara o kang Ma'am Adeline Kahuan. O mayong hapon kan ninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Tron ko, labos tanan mayong hapon ka Pastor Jason, mga kalipay magkadasig. Higala og mga igsoon, agiga pamalandong ta sa pulong sa Dios. Atong pamalandungan, higala kung igsoon ang heart of the Bible. Ngayon sa pulong sa Dios sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Magampo ta. Dalay Ginoo og labing gamhanan namo nga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kagayunan nga diin sa makausapa. Makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Ginoo palihog gamita ang imong ubos nga ulipons pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbakbat sa imong pulong. Aron imong pulong may tagluna, sa kiniukan, sa matausan namo, kakasing-kasing.
Pinaagi sa imong pulong ginamit imong ubos ng ulipon. Kaming tanan magbadasigon, magbalipayon sa pagpangalagad di kan Ginoo. Samtang nagapangalagad nga may kalipay ug nagapaabot sa imong pagbalik. Ginoo, ikaw magapanalangin nga kaming tanan nga magapamati. Makasabot gyud sa imong pulong nga ikaw nagmahal ug nagpangga pag-ayo kanamo. Ug kadtong wala pa nakaangkon sa imong pagmahal ug pagpangga kanamo, mga wala pa sila kasiguruhan. Magapanglihok ikaw sa tagsa nila ka una-una kasing-kasing. Aron imong pulong masabtan sa labing sa imong pulong. Ug maghatag kanila kaalam aron usab makabaton sila kasiguruhan pareha kanamo. Kini mo gitugyan o giampo o gihangyo o gipasalamatan ng tanan. Diya lamang kanimo Ginoo, pilig lamang sa Kristo nga amo mo naluwas. Amen. Higala og mga igsoon ingon sa pulong sa Dios, kay gihigugma gayud sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Kita na. Mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kinsa iyang bugtong anak? Si Jesus Christ na. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan. Unsa ngayon sa pulong sa Ginoo, ang mutuo dili malaglag, dili maadto sa linaw nga kalayo, kundi makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan. So igala og maigsoon, usa ka pangutana ngano nga tagaan pa magkinabuhi, nga na may kinabuhi. Ang tinutuyo niya na igala og maigsoon, pareha na siya sa Korinti ba? Ngano nga ang balay giandaman para daan sa Korinti. No, kada gitawag siya standby unit. Tungod kay ikapalong sa Korinti, ikamatay sa Korinti, mubalik ang mupuli ang standby unit nga maoy muhatag na usab og Korinti. O magpangsyon na to ikamatay sa Korinti gikan sa gitawag siya Meralco, Sipalco o uban pa. Mausab na diha sa Ginoo. Sa diha nga mituo ka sa maayong balita ang kamatuoran nga si Kristo may makaluwas, nga gipangga o gimahal ikaw ug ako sa Dios. Sa diha nga mituo ka ingon sa Heart of the Bible kay gigugma gayon sa Dios pag-ayo ang kalibutan kita na mao nga gihatag niya iyang bugtong anak. Kinsa iyang gihatag ang bugtong anak? Si Jesus Christ. Aron ang mutuo, kinsa ang mutuo? Kita. Dili malaglag kun dili makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan. Ug mo diha ta nagingon nga nganong tagaan pa magkinabuhi nga naa may kinabuhi. Higala kumigsoon ihatag na daan kanimo. Sa diha nga mituo ka misalig sa gugma sa Dios tungod kay higala kumigsoon ikaw ug ako nga mituo sa gugma sa Dios dili malaglag makaangkon pas kinabuhing walay katapusan og ikamatay niini atong lawas kay naa na daan ang kinabuhing walay katapusan sa mituo ka misalig sa gugma sa Dios. Higala kumigsoon ikamatay niining kinabuhia mupuli ang kinabuhing walay katapusan nga gihatag sa Dios daan kanimo nga buhi pa ka sa diha nga mituo ka imo nang ma-enjoy uban sa Dios. Magpangsyon dan fully ang kinabuhing walay katapusan. Higala og mga igsoon. Kung ikaw mituo sa gugma sa Dios. Maayong hapon kang Ma'am Lelet Catilo, Gador is watching, no? So wala pa siya nag-comments pero naa nang gibutang sa cellphone nga is watching. Salamat Ma'am Lelet Catilo Gador. Salamat gid kay Ma'am. Nalipay kayo si Pastor Limbag. So muna igala og mga igsoon. Buhi ka pa, tagaan ang kadaan sa kinabuhing walay katapusan, kay imo ning ma-enjoy uban sa Dios didto sa iyang kiliran human ning ining kinabuhian. No? Muna nga buhi pa giignan sa pulong sa Dios kay nasayra na nato. Ngay katunas ni atong yutan-ong payag nga mao tong lawas. Kini ba? Kay mamatay na ni. Muna mo puli dahil ang kinabuhing walay katapusan. Adunay giandam ang Dios balay dito sa langit alang kanato. Wow, no? So salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo, no? Ingon ni Ma'am
Lilit Katilo Gador, ma'am, salamat ma'am no. Ingon niya, hello pastor, mayong hapon. Oh, hi. Salamat gid kaayo ma'am. Supo sa igalag migsoon tungod kay ang Dios nagmahal og nagamping pag-ayo kanato. No? Nga ang iyang pagmahal, igalag ko migsoon, dili masukot. Muna yung kanta nga, kung tinta ang kadagatan, ug papil ang kalangitan, bisan tanan makasulat, ug pluma igo sa tanan. Pagsulat sa Dios ng gugma, kulangon na ang dagat. Kulangon. Ugang langit, dili pa igo, bisan kini halapan. Nga naman, walay makasukod sa gugma sa Dios. Okay na si Sister Joy Sorianos. Sister Joy Soriano Huayan. Sasagay kami gin, ingon niya, good PE Pastor, naminaw mi sa Miss Origo 87.5 FM. Salamat gid kayo Sister Joy, no? Makalipay, makadasig. Kinsa ganitong isa Sister Joy? Nga imuhang no? Mayong nga hapon usam kang Ma'am Eileen, ingon niya mayong hapon Pastor. Katong naminaw dia Sister Joy, kinsa ganito? Naila naman to nako isa Nixon, no? Katong isa bitaw Sister Joy, mayong hapon Pastor Raul Junior Kimada, no? Mayong hapon, Pastor. Salamat sa Ginoo, murag kung di ko masayap na as pastor sa lugar sa mga bayani. Mo ba na, Pastor, imong lugar sa mga bayani? Ingon niya, ni ako dinhi, wala ko mangaway ha. Wala sad ko nagsangya og relihiyon. Nagsangya ko kang Kristo nga nagpakamatay para pagluwas sa ato. Amen, no? Supo sa igala kumingsaon, ingon sa pulo sa Dios ang atong gibasa. Salamat kay Pastor. Kay gigugma gayud sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Kita na ang kalibutan, pamatud-an na to, usa ka gitawag siya uga managkumpare nga hilabihan nilang kasuod. Igala og mangigsoon. Ang kakahitabo igala kumingsoon, kining iyang kumpare, kung dili ni makaadto sa, kung di mo abot ang iyang kumpare, siya may moadto siyang balay sa pikas, no? Puli-puli sila o balik, adto silang balay. So one time, kining kumpare nga isa, naghulat-hulat gid siyang kumpare, ingon niya, pre, wala lagi ka moadto sa balay. Dabi kay pagtan-aw niya, uy pre, asa naman dingdingan na imong balay? Nya wala na kay kalibutan pre nga imo man ang gihukmag kagabi. So kita na ang kalibutan ingon pulo sino kay gigugma gayon sa Dios ang kalibutan mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kita na igala kumigsoon ang kalibutan. Ug mao nga gihatag ang iyang bugtong anak kamo si Jesus Christ. Aron nga ang mutuo dili malaglag kun dili makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan, no? Ingon ni Sister Joy, shout out ko sa akong father-in-law Alfredo Katuy Huayan. Ay, salamat sa tigpaminawan diha. Pirmi daw na siya maminaw. Si Brother Alfredo Katuy Huayan, no? Ang papa ni Brother Ungkir Huayan, ingon niya, si Pastor Limbag na. Wow, kanindot pagi kayo, no? Magkalipay, magkadasig. Nung Katoy, thank you gid kayo. Nalipay biyagid ko sa nga naminaw ka sa radyo nga, ay si Pastor Limbag din na. Wow, kanindot ba, no? Excited ko magkita ta nung Katoy. No, mo nang papa sa akong dili dahil nung Katoy, kung dili, pare Katoy. Pare Alfredo Katuy Huayan, nga naman. Binata man ako yung bata, no? Si Brother Ongker o si Sister Joy. Pre, salamat pre ha, kanaminaw ka pre. So salamat sa Ginoo, dalayan kitang Ginoo. O ka, may ngapon kang Pastor Jasper Dungay, no?
Pastor Dungay, mayong hapon. Ingon na, good afternoon, Pastor. Bus pag ginag-ingon. Makalipay, magadasig, no? So, muna igalak minsan balik ta. Ato nga gitanaw ang hilabiyang gugma sa Dios. The greatest gift, the wonderful love of God. Nga tungod sa kaibulungang gugma sa Dios, naghatag siya sa the greatest gift of all gift. Walay lain si Jesus Christ. Nga ang mutuo kaniya, ngayon paspulos Ginoo, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ibugtong anak. Atong gitan-aw, kinsa na ang kalibutan kita na. Nga naman, tungod kay mula ito ingon ako nga ang pari, nga naman is pari nga wala man muanhi. Ingon niya, higala kaming saon, kinigid si pari, wala ganyan hi. Ako yan to. Kay grabe gini lang kasuon. Pre, wala lagi ganyan to dito, pre. Pagtanaw niya sa balay, nakurat siya, kay ano, nabungkag naman niya. Pre, bungkag lagi ng balay. Siya, wala tayo kay kalibutan, pre. So, sikitan ang kalibutan, ha? Nga, imo man ang gihukmag kagabi. Nga naman, wala na siya kalibutan, kay under na siya sa agwa di Pataranta. Ha? Sabtan ninyo na igala kami sa natin, kahit tanto may ubos ning kusog mo inom sa agwa di Pataranta, no? So, kita na ang kalibutan, gihigugma pag-ayo sa Diyos. O tungod sa gugma sa Dios, muna atong gilantaw, the greatest gift of all gift, gihatag sa Dios, amahan nga ni kanato, kay kahibulungan ang gugma sa Dios. O tungod sa kahibulungan ini, kini nga gugma dili matungkad, bisan tinta ang kadagatan, papel ang kalangitan, dili makaigo isulat ang gugma sa Dios. Mao ka na igala kuming soon, no? Mayong hapon kang Pastor Maki. Watching, no? Maki Labad Neil is watching. Ibali niya ang Lindaban, no? So, Pastor Lindaban, Pastor Maki Lindaban, mayong hapon, Pastor, nalipay kay kong inaaka, no? So, kung naigala kuming son, sa kapagkahibulungan sa gugma sa Diyos, the wonderful love of God, gitawag na siya wonderful love of God, tungkol kay kining gugma, gitawag siya unmeasurable love. Nga kung tinta ang kadagatan, sige kagbalik-balik na ito himong tinta, maubas na lang ang dagat. Isulat ang gugma sa Ginoo, mapuno na lang sa panglangit. Dili pa maigo ang gugma sa Ginoo. Nga naman, kini nga gugma sa Ginoo, unmeasurable love. Dili masukod, higala og mga igsoon. Wow! Og kutom sa mo enjoy niini, ang maka-enjoy niini kinsa man, kadtong mutuo kay dili man malaglag, but pasmot dili adto sa linaw nga kalayo, kun dili langit paingon. Mao ang tao nga mituo sa gugma sa Dios ug sa diha nga mituo sa misalig niini. Og tungod kay gusto niyang i-enjoy, muna nga iyang dawaton. Si Kristo Jesus ingon niyang matuod nga Dios ug maluluwas ang kinabuhi. Ug mo na musugid siya siyang pagtuo nga Ginoo, giila ko nga ako makasasala, pasaywa ako Ginoo. Busa Ginoo karon dawaton ko ikaw nga akong Dios ug maluluwas ang kinabuhi. Ug gikan karon ikaw na maghari ka nako. In Jesus name, amen. Ingana lang ka simple, matingala na lang ka. Kung nakigsulti ka sa Ginoo heart to heart, kay kinasing-kasing ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, matingala na lang ka nga mabag-o ka. Og sa diha nga naangkon mo ang gitawag sa kahibulungang gugmas Ginoo, gawas ka dili ni masukod. Dili usab kini miserable nga gugma. Gitawag na siya una kay kahibulungan kini nga gugma, ug tungod sa gugma iyang gihatag ang the greatest gift of all gift. Walay lain si Jesus Christ. Og tungod niini kining gugma nga hilabihan sa Dios. Igala ko minsan, dili masukod. Og gitawag siya unmeasurable love. Og kinisad nga gugma kung imo ning maangkon, dili miserable nga gugma. Gawas nga unmeasurable love, unmeasurable love. Nga sa diha nga mo tuo kay ng pulos Ginoo dili malaglag. Kaklaro kayo. Kung dili magkaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. O sa diha nga mituo ka di ka malaglag magkaangkon sa kinabuhing walay katapusan, si Jesus Christ ang nag-ingon ini.
Ingon siya sa John chapter 10 verse 27, ang akong karnero nagpatalingog sa akong tingog. Ako nakaila kanila o sila nakaila kanako. Giyon sa pagila, giila nato siya ang aton Dios ug malulos atong kinabuhi ug maong midawat kita niini kay ato ning gituhuan gisaligan. Sa diha nga ato ning gituhuan ug gisaligan kay ato yung i-enjoy sa atong gidawat, gihimo kang anak sa Dios. Ug sa nahimo kang anak sa Dios, nakaangkon pagyud ka sa kinabuhing wala katapusan ug ang Ginoo ang naghatag niini. Moingon niya, sila nakaila kanako ug ako nakaila kanila, na ilhantan niyang iyang anak. Og dito dahil sa 28, siya ang naghatag sa kinabuhing wala katapusan. Di ba ang mutuo dili malaglag? Kung dili magkaangkon niyon sa kinabuhing wala katapusan, ingon sa heart of the Bible. Og sa 28, John 10:28, og gihatagan ko sila kinabuhing walay katapusan. Og sila dili nagayud malaglag. Og wala nay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Ang buot ipasabot. Higala ko megson, dili miserable nga gugma. Kay nga naman dili ka nabuhian sa Dios. Kay kuptan kaniya pag-ayo. Ingon niya, yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan og sila dili nagayud malaglag. Ingon pa nila, mulukso di ay, ikaw nagbuhat og problema ana. Pero ang Ginoo wala maghatag og problema. Ikaw. Dabi magkasala. Ang tao nga iya si Ginoo magkasala pero dili magpakasala kay ang magpakasala iya sayaw. Kaya ang tinuod nga nagtuo ingon sa kanta, kaya ang tinuod nga nagatuo nagasunod gayud sa pulong ni Kristo. Kayang matuod nga pagtuo dili mo bulag sa pulong sa Ginoo. Wow! Muna igala ko migson. So igala og mga igsoon. Salamat Pastor Maki, magalipay magarasig siya. Salamat sa shout out. Thanks sa shout out Pastor. God bless. Amen. To God be the glory, no? So makalipay Pastor Maki, makalipay magarasig. Mga naa sa Facebook Live karon, makalipay gid inyong presensya makadasig, makagana sa pagsaysay sa pulong sa Dios. So sa ato pa, kining gugma sa Ginoo ba? Gitawag kini siya wonderful love. Og tungod sa pagkakahibulungan gugma sa Ginoo, gihatag niya ang pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa. Wala lain si Jesus Christ. The greatest gift of all gift. Nga sa diyang imo ning tuhuan, imo ning dawaton. Maangkon mo ang gugma nga dili masukod. Unmeasurable love nga puntinta ang kadagatan, papel ang kalangitan, di pa igo masulat ang gugma sa Ginoo. Og labaw pakas mananaog. Kay dili kini miserable nga gugma, dili kay unmeasurable love. Muna kahibulungan ni, kung dili gitawag siya unmeasurable love. Nga naman, ingon dito sa Roma Kapitulo 10, versikulo 37, padung 39, dili hinunoa labaw pa kita sa mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay bisan ang walay makabulag kanato, bisan ang kinabuhi, bisan ang kamatayon, bisan ang mga dutang panon sa kalangitan, bisan ang mga malulundra, bisan ang mga butang karon, butang malabot, bisan hagabugon o giladmon, dili makabulag sa gugma sa Dios. Sa ato pa ang gugma sa Ginoo, dili miserable nga gugma. Busa ang ngayaning ingnon kahibulungang gugma sa Dios. Kay gihatag niya ang pinakalabaw nga gasa sa tanan gasa nga mao si Jesus Christ nga nagdupad dito sa krus para sa atong mga sala. Kay nga napulos Ginoo, kay gipusundayag sa Dios ang libang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Wow. Ingon sa kanta, si Kristo na samaran sa atong kadautan tungod sa iyang gugma, gugma nga hilabihan. Wow, kanindot ba? Musam sa ito response, akong ialad ang tanan gayud sa pag-alagad nga lang ra sa Dios sa matag adlaw bisan malisod buhaton ko kini sa tininuod. Wow, ingana unta no?
Kaya nga naman, naangkon mo ang pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa. Tungod sa kay bulungan gugmas Ginoo. Gitawag na siya kay bulungan gugmas Ginoo, kay ang gugmas Ginoo unmiserable. Sunod, ikatulo, uncomfortable. Dili kini ika-compare ni bisan kinsa nga higugmay babaw sa kalibutan. Sapagkat tinuod lang akong misis, grabe gid nako kapalangga. Pero ang akong pagmahal, wala ra na katunga sa pagmahal ug pagpangga sa Dios kanako. Higala ang migsoon, hilabayan gayud ang gugma sa Ginoo sa ato. Muna ingon sa pulong sa Dios, balikon nako Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Kay ang Dios napasundayag sa libiyang gugma nga ni kanato, nga samtang makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Maunay galak migsoon at nananatay 8 minutos na lang, no? Mayong hapon kang Jean Day Rocas is watching. Salamat Sister Jean. Lipay kay ko nga naa ka. Pag-comment Sister Jean. Samot kong malipay. May galak migsoon. Grabe ang gugmas Ginoo. Hilabihan. Muna nga tungod sa dakong gugma nga hilabihan. Nganong hilabihan? Kay bulungan kini, gihatag niya ang pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa nga mao si Jesus Christ. Aron nga ikaw nga mutuo, musalig nini, mudawat nini, makaangkon sa pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa kay bulungan ng gugmas Ginoo, kay kining gugmas sa Ginoo unmeasurable. Dili gayud masukod. O dili na ka unmeasurable, kundi unmeasurable. Una, unmeasurable. Klaro na to, kay parehag tunog. Sunod, unmeasurable. Dili miserable nga gugma. Igala ko minsan, bisan pa, o grabe ang akong paghigugmas sa akong asawa. Wala na sa kumilingking sa gugmas Ginoo. Gitahan sa Dios ang iyang kagalingon para kanako, para kanatong tanan. Busa ang last, uncomfortable. Dili ika-compare na bisan kinsa nga nahigugma ibabaw sa kalibutan. Nga sa diha nga mutuo ka. Dili mahimong miserable ang imong kinabuhi kay bag-uhon ikaw sa Dios. Walay laing makausap sa kinabuhi sa tao. Ang labihang gugma ra gyud sa Ginoo kun imo kining tuan sa ligan. Ako itong unay galang minsan ka na akong asawa, ako ang taon ng biya-biyaan. Palagaan man ako siya, pero tungod kay kusog kay kumutungab sa agwa di pataranta, ako na itang babayan, kaya natuloy sa nakuha naman akong ulo. Na-under na sa agwa di pataranta. May hapon ka Pastor Nel de Sina, ingon niya, may hapon Pastor Nel, salamat nga na ka, no? Makalipay, magadasik. Diya, kung di ko masayap, diya sa iba, or babaw pa sa iba, kabadlasan. Salamat Pastor Nel. Dalay kong kasmit, salamat kayo. So muna igala og mga igsoon. Kung gusto kang mo-enjoy sa kaibulungan gugma sa Ginoo, kagihatag niya ang pinakalabaw nga gasa sa tanan gasa. O gingan na nato na kaibulungan gugma sa Ginoo kay dili masugod unmeasurable. Kay dili na kaibanlod sa linaw ang kalayaw sa diha nga mutuo kanini. O dili ni ikaw compare ni bisan kinsa nga higugmay babaw sa kalibutan. Kung gusto ka mo enjoy, saligi ni, tuhuin ni, sulod sa imong kasing-kasing. Pastor Limbag, perting daghanang nagtuo, yes! Pero kining pagtuo ba, salamat kang Inday Limpad Baflor diha sa Cebu City, salamat day, no? Makalipay, magadasig, salamat gid kay day sa walay hunong suporta sa atong preaching live. Nining pulong sa Dios gituyo kini pagmugna aron tanang tawo masayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato. Salamat day ha. Dalay gyud ang Ginoo, no? Naa pa day unsa ni siya nga kuan, no? Salamat gid kaayo. Ninduta oy. Kamot nga nagpray day na day sa na heart, no? So salamat gid kaayo day, no? Og amping mo diha sa Cebu City. Mugdi ko masayap, Talamban, Cebu City yata, no? O Mabulo. Salamat kay Ray. So muna igalak migso. Kung gusto kang mag-enjoy ni ini,
imong ilhon si Jesus Christ nga imong matuod nga Dios ug manuluwas imong kinabuhi. Kay giduphan ang imong mga sala dito sa cross. Tuhuin ni sulod sa kasing-kasing nga siya lamang ang makaluwas ug wa nay lain. Kanang pagsalig ba nga hurot gyud ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Ayaw tong pariatong na naglatay sa pisi. Bike-bike din siya, bike-bike. Unya iyang bike, di ba, naman ay tauranan sa guma. Ang nitabo, igala og mga igsoon, no? 13 minutos na lang. Ang nitabo, igala og mga igsoon, kining butanganan sa guma, uga interior, mo'y butang sa pisi. Ya, bike-bike din siya, balance-balance. Katurang isa ka, siyantas. Unya, latay-latay siya, narabay buhaya sa ubos. Ay, kakita ang mga tao, yes, hurot akong bilib, yes. Grabe, hurot akong bilib. Take note, mga tao, ibabaw sa kalibutan, hurot ilang bilib, kan Jesus Christ nga nagdupa dito sa cross, pangutana. Makasiguro ba sila langit? Ingon, dili. Nga naman. Ingon sa katao. Kinsay buot mo enjoy. Nga masiguro na to nga makatabok kita. Kinsay mo salig. Ang netabo, walay nagpataas. Hurot ilang bilib ha? Walay tao karon nga wala mo tuo kang Kristo Jesus nga Dios ug manuluwas. Pero gikinahanglan nato ang pagtuo nga sulod sa kasing-kasing higala kamigson nga siya lamang makaluwas ug wa nay lain kay gidupan niya ang iyang mga atong mga sala dito sa cross. Nga ang dugo niya mo'y ihugas sa atong mga sala. Higala og mga igsoon. Ingon pa ni Pastor Joshua sa gayot. Amen. Salamat gid kayo, no? So ang gikinahanglan pagsalig. Ayaw tong hurot ang bilib. Pero dili mo salig ingon sa katao. Kinsay mo kay hurot magkainyong bilib. Grabe magkainyong pagtuo sa ako. Sama nga nining kalibutan, grabe ang pagtuo sa mga tao kag Kristo Jesus, pero wala mo salig. Kung tinuhuay lang, hurot ilang bilib. Pero kinahanglan mo salig kasi lamang magkalusog wa nay lain. So ang netabo igala kumigsoon. Pag ingon niya kinsay mo salig. Pas-an rin sa kong abaga aron maka-enjoy sa imong pagsalig. Walay ni pataas. Kinsa ra may ni pataas igala kumigsoon, kadturong bata. Ang bata mo naka-enjoy, mausap na sa kaluwasan, tanang tao, ibabaw sa kalibutan, halos hurot ang ilang bilib kay Jesus Christ, pero dili maka-enjoy nga naman, wala nila lubos-lubusa ang ilang pagtuo, gikinahanglan mo salig, sulod sa kasing-kasing, nga si Kristo lamang ang makaluwas, ug wa nay lain, igala mo igsoon. Kaya ron ma-enjoy ta ang pinakalabaw nga gasa sa tanan gasa, nga tungod niini, gitawag kini kahibulungan, kaya gugmas gino dili masukod, unmiserable. O dili nagkadili masukod ko dili unmiserable, dili ka may mong miserable. Kaya nga naman sa diha nga mituo kas may balita ang kamatuoran nga si Kristo mo'y makaluwas. Siliuhan kas Ginoo pagtimilan ikaw iya na sa Dios. Unsa pa ka miserable? Di ba? Asa mabasa pastor? Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Ingon na pulo si Ginoo. Mao manusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa balita. Unsa na may balita? Ikaw pagi pagkamatian sa Dios. Nga bisan makasala. Og dala dili ang higugmaon pero gihigugma sa Dios. Mao na may balita. Balik ko nako. Mao manusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa may balita ang kamatuoran nga si Kristo may makaluwas. Sa diha nga mituo kamo kaniya. Kamo gisilyuhan sa Espiritu Santo. Pagtimilan nga kamo iya na sa Dios. Wow. Ingon ni Pastor Joshua Sagayo, amen. Ingon sab ni Ma'am Ellen, amen. Ingon sab sa account na Jennifer, amen. Makalipay, magadasig. Jimlin, amen. Salamat gud kayo. No? Sumo na igalaw migso. Kung gusto kang ma-enjoy ni mo ni, ang gugmas Ginoo nga kahibulungan ang gugmas sa Dios. Na dili kini masukod, unmiserable, uncomparable, dili ka compare ni bisan kinsa nga higugmay babaw sa kalibutan.
tuhuin ni sulod sa imong kasing-kasing nga siya lamang ang makaluwas, wa nay lain. Saligi ni aron ma-enjoy nimo. Dawata ang iyang pagka-Dios ug manuluwas sa imong kinabuhi. Nga puti pasabot, siya ang hari sa imong kinabuhi ug wa nay lain. Kay giduphan ang imong masala dito sa krus. Ingon sa kanta, si Kristo na samaran sa atong kadautan tungod sa iyang gugma nga hilabihan. Maura, wow, kanindot pag gugma sa Ginoo. Mo na igala og mga igsoon. Hilabihan ang gugma sa Ginoo. Kay kahibulungan kini ug gihatag niya pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa, the greatest gift of all gift. Mo nang gitawag siya wonderful love. Gihatag niya ang great gift nga labaw sa tanang gasa, the greatest gift of all gift. Kay dili ni masukod og dili miserable og dili di ko ka compare ni bisan kinsa nga nahigugma ibabaw sa kalibutan. Ingon ni Pastor Jeric John Cabonillas, Amen Pastor. Ay maayo nga hapon kang Sister Liz Galinsuga. Napagyapon kas Manila, Sister Liz. Salamat gid Sister Liz, no? May hapon diha, nalipay kay ko nga naasad ka karon, no? Sa Manila, Sister Les Galinsuga. Salamat yun kayo, Sister Les. So muna igala og mga igsuon ba? Grabe kanindot ang gugmas Ginoo. Busa din aton itiaw-tiawan. Muna ingon sa kanta, ako mo silbi nga may kahadlok sa pagampo ko siya may kahimuot. Bisan ang tanan nga kapakyasan siya nagpakamatay sa tanan. Muna igala ko bigson. Akong ihalad ang tanan kayud sa pag-alagad ngalang ra sa Dios. Bisan sa matag adlaw, bisan malisud, buhaton ko kini nga tininuod. Buhaton nato nga tininuod kay wala ta tiaw-tiawi sa Dios. Ingon ni Sister Rita Hurayan, dalaygon gyud ang Ginoo. Amen. Tinuod gid na Sister Rita, dalaygon gyud ang Ginoo. Gidagino ta niya bisan dili ta angay higugmaon, gihigugma ta niya. O gihimot ang angayan bisan dili angayan, no? Mo na igala ko migsoon. Gipangga mo ako. Grabe gyud pagpangga sa Ginoo. Matut sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios, daygon ko ikaw. Muna igalak migson. So kung gusto mong ma-enjoy kini, saligi ni, sama niya tong bata nga naka-enjoy siya sa iyang pagtuo niya tong tao nga naglatay-latay sa pisik. Ang uban yung hurot ang bilib, pero wa naka-enjoy. Ang maka-enjoy ni ini, kadto lang yung dili talawan. Kaya ang talawan, ingon sa pulos Ginoo, isalibay sa linaw ang kalayo. Mahadlok mo dawat kang Kristo Jesus. Mahadlok mo tuog mo salig. Kay mahadlok na mausab ang iyang kinabuhi. Hadlok usab ta may tamayon ug biyay-biyayon. Ug ang talawan, isalibay sa linaw nga kalayo. Perting inita. Pero kung nagtuo ka, igala kumigsoon, silyuhan ka sa Espiritu Santo, pag tumilang ikaw, iya na sa Dios ka, dili ka isalibay, sa linaw kalayo, langit ka, paingon. Hadlok. Dinhira ko, Pastor, may dinig ka libre tanan. Libre lagay po, imperno. Dili rabay na, pila rabay na katuig, pero ang langit. Magkalipay ka dito, walay hunong. Muna igala kumigsoon. Busa kung gusto ni mo ni enjoy, busa ingon ko, Pastor, gusto ko na kung ni-enjoy yung sao ni. Naanak ko'y pagtuog pagsalig. Ingon niya, isugid ang imong pagtuog nga to sa Ginoo. Makikstorya ka heart to heart. Gusto kay gala kumigson?
Pakiistorya karon sa Ginoo heart to heart ug make sure nga tinuod gayud ang imong pagsalig sa gugma sa Dios sigala og mga igsoon. Nga katong lamang nga magkaluwas og walay lain aron imong ma-enjoy sa ligi ni sulod sa imong kasing-kasing nga si Kristo lamang nga magkaluwas og walay lain. Kaysa diha nga mutuo ka, mudawat ka, nataw ka sing minahan. Ikaduha kay mutuo ka misalig ug imo ning gidawat nataw ka sa Ginoo. Ikaw ang tao nga nataw pag-usap ug ang nataw pag-usap ingon sa Ginoo makasulod sa gingara sa langit. Busa ingon ko, pastor unsaon ni pagsugid? Gusto ko musugid sa akong pagtuo. Muna lay kulang nako. Gusto ka musugid igala ko migsoon ingon ani ra gitudloan ko Ginoo. Giilag ko nga ako makasasala. Pasaylua ako Ginoo. Ginoo gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako. Busa karon Ginoo dawaton ko ikaw nga akong Dios ug maluluwas kong kinabuhi. Ug gikan karon ikaw na ang maghari ka nako. In Jesus name, amen. Inguna na ra ka simple. Natingala ko ni epekto sa akong kinabuhi ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Sila nga ana-anak kang Kristo Jesus bag-o nang pinuhat. Andaan pagkatao ga pangawala na ug ang bag-ong pagkatao gasingamot na. Kaniadto ang kusog kay mo suyop sa agwa ni patarata ug walay pagtagad sa pamilya. Karon matinagdano na sa pamilya ug buot na nga lipayon ug himayaon ang Dios. Kung gusto ka niya nga kabaguan, pakigsulti sa Ginoo sincerely ug make sure nga ang imong pakigsulti sa Ginoo heart to heart kay tinuod kang mituo misalig sa iyang gibuhat dito sa krus. Pakigsulti heart to heart kay ang gugma sa Ginoo hikahibulungan gihatag niya ang pinakalabaw nga gasa sa tanan gasa, the greatest gift of all gift. Og tungod sa kahibulungan ini kini dili masukod unmiserable og tungod sa kahibulungan ini miserable dili miserable nga gugma kay dili ka nabuhian sa Dios siliyuhan pagtimilan nga ikaw iya na sa Dios. Og sunod ay higala kumingson mo ni ikaw ang tao nga nataw pag-usap ug makasulod ka sa gingaran sa langit ug nataw ka diha sa Ginoo ug ang nataw diha sa Ginoo mo na igala kumingson makaingon God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. I'm in, tiknot, na nakasunod sa pamilya sa Diyos. I'm in the blessed family of God. Wow! Busay gala komisyon, balik ta, wala na tayo oras. Ang gugma sa Ginoo kay bulungan, ug tungod sa kay bulungan ini, gihatag niya ang pinakalabaw nga gasa, the greatest gift of all gift. Wonderful love of God. He gave His only begotten Son, the greatest gift of all gift. O tungod kay kaibulungan ni, gihatag niya ang pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa, o kini gitawag sa kaibulungan kay unmiserable, uncomparable. Dili ka compare na bisan kinsa nga higugma ibabaw sa kalibutan. Hinaot nga hatag ka nato ni kalipay kadasig atong alagaron ng Dios sa tinud-anay kayod kay wala ka ug ako tiaw-tiawi sa Dios. Iyang gitahan imong kagulingon para ka natong tanan. Magamputa. Dalay ko ng labing gamhana ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga naghatag ka ng kalipay nga ikaw nagmahal ug nagpangga pag-ay ka namo. Nga tungod sa imong pagpangga imong gihatag ang pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa. Og kini kahibulungan kaayo kay dili gayud masukod. Og dili miserable nga gugma. Og dili ni ka compare na bisan kinsa nga higugma ibabaw sa kalibutan. Salamat gid kaayo Ginoo. Himo Ginoo nga kami nga nakaangkon ini magtulod namo nga magbadasigon, magmalipayon sa pagpangalaga ni kanimo Ginoo. Mahimo lang namo ni pinagi-isap sa imong grasya kay imo kami giluwas. Pinagi sa imong grasya. Gitugyan, giampo o gihangyo og pasalamatan tanan. Diya lamang kanimo Ginoo, pinaglamang sa Kristo nga amluwas. Amen. Higala kumigsoon kini si Pastor Jenny Limbag nakig-upad kaniya sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tama sayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong hapon kaniyong tanan. Kini si Pastor Jenny Limbag mingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat ay tuod sa naga-antos pagpaminaw sa atong live.
O salamat sa nag-comments, Pastor Ambram Gamulo, Galupo. Ingon niya, amen, Pastor. Ruhong Alino is watching. Salamat sa pag-watching. Tanan na nag-comments. Sorry ka ng uban, wala na ko gyud malipkas, pero salamat gyud dalay gyud Ginoo. Pare Alfredo, sa to? Hurayan. Huwayan. Salamat pre sa kanunayon nga pagpamati sa pulong sa Ginoo diha sa 87.5 FM diha sa Sagay, Kamigin. Salamat dalay gyud Ginoo. Salamat tanan mga naminaw. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.